karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Sugad pa sa una nga ikaw akong gisunod. Pero unsay nahitabo? Puros kasakit ang akong nasugatan. Niya sa akong dugo ang katapusang linya sa mga daotang rima. O gusto kong tangtangon kinima. Rodel? Gisinghagan ko nimo? Unang higayon nga gisinghagan ko nimo! Oh. Amod ka di na ako maantos ang pagkontrol mo sa akong kinabuhi mo! Rodel, kalma lang. Ilong Sabrina! Naibaw ka na! Kung unsang matanga sa kriminal ang akong katigulangan! Palayaw sa akong pamilya! Kung dili ka gustong maangin sa silot sa mong pagkadautan! Misukol na ka na ako ang akong anak! Misukol na si Padre Ramon! Ito lang si Rodel. Ana, ikaw rin bahala ni Mama. Annalisa! Gisinghagan ko sa akong anak. Madam, sabta na lang si Sir Rodel. Mura man siya dunay dakong problema. Ako ang dunay dakong problema. Tungod ana mga espiritu nga makita nimo. Oh, Madam Mercy, nga nang may tutok ka na ko. tinuod pa gyud nga tuna kay makita. Ha? Annalisa, ikaw lang ang nakakita sa mga espiritu. Ikaw lang! Busa sulti sa tinuod! Wa ka ba maghimuhimo lang og mga istorya aron hadlokon mi? Madam, wa ko'y plano ang hadlokon mo. Kung nagduda ka nga dili tinuod ang akong mga nakita, ayaw pagtuon ako. Ayaw ubiya din Rodel! Rodel, unsa man imong gibuhat? Nganong gisingkahan man imong inahan? Dili na ni ikaw, Rodel. Wa ka maanad nga maning ka. Pero karon isog kaayo ka. Panghipos na. Rodel, unsa man nahitabo nimo? Diin man ka nga masuk-anon man kang nauli. Rodel, unsa ba gisigihan nimong tan-aw das bintana, ha? Rodel, tubaga ko no ko. Magsulti tagtarong. Kung doon na kay problema, sultihi ko kay asawa ko nimo. Dakong sayop ang atong kaminyoon. Rodel! Rodel, asa naman sad ka? Rodel! Maglakaw ta, nagbalik ako. Ano, saan naman ikaw, anak? Pura man og nawa siyang kaugalingon. Mulikay na siya nako. Pero gusto siya. Kinahanglang magpalayo una mi ining dapita. Asa man ko ninyo dadon? Ayaw ka bala ka, ma. Malingaw ka sa dapit nga among dadonin. Ma-relax lang ha. Mas makaayo nimo nga mogawa sa banlot. Betaw, madam. Makatabang nimo ang bagong lugar. Pero ang bay, ang mga tanom nako. Sila na si Carding ang bahala ato ma. Ipakanaog na ang mga gamit, Annalisa. Naunsa naman na Rodel. Dili naman mo pahiyom. May problema siya ma. Di lang sa nato siya tagdon. Dali na mga naog na ta. Anayon na mo ning baya. Doon na ni tulo ka kwarto. Papili na mo ngunsa yung katulyan. Sige na, Annalisa. Isud ng mga bag. Oh, Ma'am Sabrina.
Tuwa na sa bintana si Rodel. Hilom nga naglantaw sa layo. Annalisa, mao ni akong kwarto? Oh, madam. Rodel, may mo ba magsulti tagtarong? Hustong yun di ay si Mama. Unsay po, di mo pasabot. Unsay gusto si Mama? Dakong sayo ang atong pagpakasal. Wa na lang unta kong supak ni Mama. Sa ko nang imong gipanulti. Nagmahay ka nga nagpakasal ta? Nagmahay ka ba nga nagpakasal ta? Oh! Rodel! Dili na ba di ko importante para nimo? Wala ba di kay kukman ako? Rodel, kasal na ta. Asawa na ko nimo. Dili na mausap pa. Kinahanglan likayan ko nimo. Kay kaliwat ko og kriminal. Ang gisulti ba ni Latina ang kanunay mong giuna-una? Ha? Gusto siya sa iyang gipanulti. Dugo sa kriminal ang naglatay sa kong kaugatan. Usa kinahanglan likayan ko nimo. Dili ko na mabuhat ni mo, Rodel. Mahal ta ka. Busa bisag unsa pa nga problema ang mudasbag nato kinahanglang ato ning sulbaron. Ako na yung problema. Wa kay labot. Rodel, Hatagan ko na ikaw sa imong kagawasang Sabrina. Rodel, asa ka pa ingon? Makigbuhag ka na ako, Rodel! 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 Asa na ba nahitabo sa kumpana? Anong kalit man siyang nausap? Ginoo ko, tabagi ko. Hindi na ko madawat nga buwagan ko ni Rodel tungod lang sa iyong problema sa kagahapon. Ma'am Sabrina? Nilakaw na kita sa Sir Rodel, ma'am. Ana, Ma'am, naghila ka? kuan, Nag-away ba mo ni Sir Rodel? kuan, nagigbuwag siya na ako, Annalisa. Unsa? Pero, nga naman, Ma'am Sabrina. Tungod sa iyang pagkasumusunod sa mga rema, Ha? Kana lang? wala ko makasabot ni Rodel, Ana. Kalit lang siyang nausap. Ma'am, kalma lang. Pero dili mahimang mubiyak ko ni Rodel nga ingon ini ang sitwasyon. Salamat, ma'am. Ayaw migbiyae, ma'am. Ana, Anong nagdrama mamong duha diya? Saman? Mga unta o dili? Magluto na ko, madam. May mga lutuunan na maday sa kusina. Gaandam gida ining daan ni Sir Rodel para atong kabakasyonan. Lihok na mo! Lo, minaw man. Hain man kahang mga tao. Ana! Ana! Namakasyon sila. Namakasyon? Oh. Tuwa sila sa usa ka beach house. Tuwa ba sab si Annalisa, si Rodel? Oh. Tuwa sab si Sabrina. Oh, kita na lang tulo di ay dinhi. Bantayan ninyo ang palibot. Oh. Uy, bantayan ang palibot? Nga naman, lo. Ang iyang lihok ug sinultihan. Nausab na. Noon sa magkana si Rodel, no? Sundon lang nato ang iyang sugo. Bantayan ang palibot. dili sa batubag si Rodel sa kong tawag. Naunsa naman ni akong bana. Di naman ni masabot. Ma'am Sabrina? Ano nga pa mga matug, Ana? Nabaguhan lang ko ining baya, ma'am. Mingaw kaayo ang palibot ini. Sama sa banlot. Lagi usad ang mga silingan. Ang mga suga sa sakayan sa laod lang ang atong makita. Betaw, tugnaw sab kaayo dinhi. Nakatugnas, Mama. Oh,
Nakatawag naman to sa kong paggawa siyang kwarto. May noon. Ma'am Sabrina, ayaw ba igid migbiyahe, ma'am, ha? Dili may tabo, ana. May gipanumpaan kami si Rodel sa altar sa kaminyoon. Kamatayon lang ang makabuwag sa among pagkamanagtiayon. Sabta lang una na si Sir Rodel, ma'am. Kisakitan lang ko sa iyang gisulti. Gihatagan ako niya kagawasan, ana. Buot ipasabot ka makigbuwag na siya nako. Pero, dili man sad makatarungan nun iyang rason, ma'am. Naluoy ko ni Rodel. Betaw, ma'am. Gusto ka. Makalalooy si Sir Rodel. Tungod kay sukad pa sa una. Kontrabida na siyang kinabuhi ang iyang inahan. Dili gid gusto si Ma'am Mercy nga magminyo si Sir Rodel. Ug iya paghihapong gisunod ang iyang inahan, ana. Ma'am, Nasuko siya kang mama nga magbuot sa iyang kinabuhi, pero karon iya gihapon ning gisunod. Nakigbuwag siya nako. pero... Kauban na to ang iyang inahan, ma'am. Ati manunta si mama. Kinahalang magustuhan ko ni Mama Mercy. Pahawa! Oh, Dili ko upan ninyo! Pamahawa mo! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!